Salamat nga sa YouTube na namikata sa YouTube, guys. Asa ka, oy? Gaya guys. Gaya guys. Nag-iilis na, nakapurma na siya. Babaeng-babae karon mura na hinong tiyag tumboy. Kaya man. Hi guys, karon guys maglakaw mi guys. Kay sweldo naman na mas kuan guys YouTube. Malit mi kuan kanang butangan nagsanina drawer. Kinso to. Ay isa. Manglakaw sa mi guys kay mangita mi kana na drawer. Kay butangan sa kanang amo ang mga sanina. Dali na mo oy. Bakit pa may budget ning joy? Raman mong kadugay. Kuman mo nang gi-make up. Ay, hugaw man kayo akong kuan. Asa ta kini? Kadagang arti bay. Hi guys. Hi. Ngit lagi gi. Di ba tawo lang ni pangayo nimo be? Nadas lingkuranan pagpili dia gasa imong gamiton. Mana? Ano ba? Ha? Pagpulong kayo. Ha? Parihara be. Yung parihara. Dali mo. Supor. Na 2,995 ba? Okay naman pa. Tangan naman mo. Oh. Kanil lang gi. Buwan na ito pa libre. Nani radio. May blira ni wala inani ta. Inani ra ana. Kada po. Ayot sabihin ha. Hi guys. Good morning. Diya kami karon sa Nagkaros Dalagit. Namlet ni og box para sa may dress. Easy to putay. May dress mong kunot. Kaya mo daw. Ano din po na natin. Kung kalkyo na lang ano yun. Amat pa rin suitable na ba? Wala po man. Siyempre gila ka. Nga ni sunod palitan kay buta na to mga sobrang sinabaw na utan. Uy di magud ni. Hindi ko nog iring. Uy katawar mo ka. Sabaw oy. Ba kay rep sa inyo ha. Pwede ni buta ni mga sobrang sinugbang gulad. Binik ka. Kitong isda. Dito ka pwede mangkod. Ha? Hindi man ni alam mi gason kay mo man ipatong og tubig. Sus mahina talaga nilalang. Paniud to sa Wala pa. laro. Sabi butangan nagkuha no. Ito may butangan eh. Pwede siguro Labunan. magkuhan ko sa mag-salesman ba? Kadang dako ano? Kay Saba kay sales to. Oh, ito rin sir, palitan sir. Lindot kini sir. Likon kay sir. Pwede yung kabinet, pwede yung butang sultan. Sunod gani na ni gani. Kaya natin mga sobrang sultan, pwede tabuan. Ang dako ano? Marang magkadanagi. Kuan man gud ni kanang unsay panganabi. Tepang kuno gig para ba mo katasagi ang drawer. Taas pa ko gamay. Sakto mo diha pang salpak. Kanang nga seret butangan nag-ice o pwede po do. Kasapan jud. Uy, mini. Kasapan jud mo danas.
kuan doon. Wala po ito sa sila. Ha? Wire mo siguro na kung tangan. Kanang Di na magbeng. ako sa di natin butang ko niya. Okay. Isa raman dari gid hali naman nag-isa duha man tay magpaliton. Kakadot pisoy. Okay. Takpon karon kay ingnan ka kinawat na nimo. May pulis. Saludo lang ka. Salute. I salute you because of you. Kaya pulis. La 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 la. Ano na namo paliton ng isa guys. Kay isa na may nabilin dito. Mas barato unta dadto. Ang color pa? Orange ka ng orange be, blue na lang be. Ha? Okay. Blue? Blue mo di ka na kailangan kasi black. Ay tanaw ko no. Orange. Ang Orange. katon sa color to pa? Blue. Kana na ta pwede mo dito tanaw. Man. Bisiya sa talagit oy. Lagi. Ang tao dito ba? Big bayan mo katulog, galingaw yung mga bataan mo. Grabe, kuray magkamay lockdown mga tao, gabi na oy. Wala na lagi ano eh. Alay. Hindi ko man napag COVID, kaway COVID. Di na ko ano wala. Sige lang dagdagan na rin ko ano wala. Bakit ay himo. Ano to color be? Kana kay nindot sa color. Ano color be? Ang sangko. Dito lang dito. Okay din. Kana kay nindot sa color. Oh. Wala, ito para mga pritong bulan, pwede rin, pritong bulan. Pritong kireng. Okay ba yun? Pritong bulan. Buwan ba na? Ayan, may kulor, kaya makita. Asa din nyo boss? Di ako sulasyon ba? Wala na eh. Hindi na ano ba? Oh, dihas pikas ray pahigda. Napay-locate ito yan? Nawa ka, pumunta. Lupon tayo. Dito, ikarong taas makarong. Dito, dito. Ikarong makarong. Okay. Sige. Tara. Okay, tanong lang ako. Dapat niya. Okay, ito. Ayo ko atang to sa.
Okay na jabon. Okay na ako. Ipa sabi kay umuti ba? Isuot mo siya ko. Ay, tagay makuha. Bakit niya? Dabot pa ba? Dabot pa? Sige, di na karton butang guys. Amo sinila, di na ibutang sa plastic. Nanang nito na ba? Salamat sa inyo, sa mamiso. Hey, nanang nito na ba? Tara. Ay magigutom na. Ngaw na ta. Hindi mahulog kayo, okay? Ito data mga sa ko ay. Pero magdalan tag sudan na to kanon ra to pala ito. Hi guys, nami daris bay. Kauli namin jara ng katasa, maniud tumir karon. Kapas giyan. Misaliat pagadya duglakaw. Hoy, Hoy! Ang saya. salamat kayo sa YouTube na namikata sa YouTube guys. Drawer. YouTube. Butangan na sa mga sanina, kay mga sanina tustas nang kalambura. Anong din na guys? Itlog ang nagmanok sa taas. Dahan kanyang salamat sa mga viewers, kay guwa mo di may makapalit dani. Guys, alam mo mga sini nagipangitlogan, nagmanok, itlogan nag-ukukay. Meron sa akuan, sana berangga-berangga. Maringga. Ay, berangga na. Nadadag kayong salamat sa inyo. Kami ako nagpasalamat kay tungod sa mamiso na nami pista box. Salamat kayo ninyo guys, kay guwa mo di may makapalit dani nga mo ang butanganan ug kanang naisanina. Kay sikat pagampot na mo dali sa Cebu, wa pa jud may mga gamit na palit. Kay talaga ni Junjun nga sakto-sakto raman. Daghan kayong salamat ninjong tanan YouTube ka pamilya kay og di tangad ninyo di may makapalit daning drawer. Ang una namang katas sa kuan guys, YouTube. Ang duha ka Durabox, butanganan siya kanang amoan sa nina. Pero nga say natitanawon tong amo ang kuan, taas. May tarming sudan pa nito guys. Na najud mi na may katas sa YouTube. Kami kabinet. Diba? Salamat guys sa patuloy nga pagtanaw sa among vlog nga wa skip sa among mga ads. Salamat tad. Salamat kadyo ninyo guys, kay nahinay na migpalit o kananay gamit. Nawa na, biro kayo. Lala. Nabuwak pa pag magamit, nabuwak na. Oo, na po. Ay, wala pa manggol. Sige, may ablis sabi kay magilis ko. Nagaman yung tuta kay katas na. Ang taas sa galaksan na siya. Niyo, taxi. Ay, Nas pa, panawakwak na ning sa kanas. Uy, na ni sikil. pa! Wala rang gumadya. Nakadangag ka pa? Nakadangag ka siyang gingan? Natatawa mo niya. Awa dyan ay sa kadangag eh. Majora po, wa kadangag. Kunin ni Sikil. Lalo ilang mga narang gumadya. Ay, kuhan ka sa sling bag. Malit siya gisling bag. Okay, gamito ni gulay sa buhol guys. Gulay sa buhol. Muna akong sudlan sa akong mga gamit sa mga
Madawat na akong apamas ko nila tita. Uy, oh. Ikot na. Banta sa bantang tita na. Ayaw ba? Siyempre, kuha na beta. Isang tuig pa biya kulas ni Oli. Iya po na itong mga tuig. Birthday. Siyempre, kuha ba na? Birthday tuig. Masko. Aja kaway uwogi. Pila ka tuig na. Siyempre. Lugayan na ba yan? Tabangi ka pasing nakaingit na nagi. Ikaw. Nagtabangi ko no. Excited na ijang bago yo. Tabangi sa kay luoy ni mong papa. Kaya man yuto ta karang katasan na pagdala na yung taon mo. Kadisiw ka na. Gidaro mo. Ibut bala ka dia. Si Gidaro punta. Luy naman yung... Nara pa na siya gingon pa. Wala oy. Gani ah. Flore. Pista ba? Baka naman. Ay, saba ba? Hintay mag-sales to ka kay mamalig dyan kintay door. Durable kini ma'am. Yang barato pa. Durable pa. Kini sa red, kini blue. Lock and key. Ibig sabihin, nasa yawi, safety pa. Sa mukha ni mo poy. Yara ray. Guys, namalit ko guys oh. Oh, Namalik din may kwan guys pundahan. muna ang punda guys. Punda na ko si unsa ni sagi? Si katong si pangalan niya? Hot Wheels. DDIC. Kuan ni gan guys pundahan ija ng blue amo ni Junjun tong isa ka color. Takwa na guys 3 for 100. Kini mo ni punda sa mga nagmamahalan. With rose. No. Punda ng mga ano. Kansa din nas rose. Alam na. Kansa nas bulaklak. Simbolo sa pagmamahal. Kuan. Tumbag ni Giyan. Gi baylo tagbagi. Pantigwang manggod ni Gi bata pa mo ka. Guys maniud to mi kay ara nagadjing butasaw pa may kanang nahi paniud to. Mo na guys resulta sa way paniod to. Inja aga mong gipalitan o kanang na drawer di sila parehas na lain tindahan kay nagkatong isa kay isa na may nabilin. Inja mas barato ta tong isa. Salamat jud kadyo ninyo guys kay kinay na may palit og gamit. Drawer among lunag kana na palit kay mamay kinahanglan kay among mga sanina dito sa taas. Gilumluman. Kaya katong amo ang kuan guys drawer isa ra to. Duha ra ka Gikan buok, patos gamit ka na dako na kayo sa Manila buhay. ja. Katong kamama isa gamay mo to gibutangan ni Gian sa jahang mga sanina. Sikat nga paguli na mo guys, so jud mi napalit na gamit. Kami ka kuan. Kaya kita ni Junjun kay sakto ra masan mga kuan pagkaon. Tricycle driver lang naman ako. Ja, salamat kadyo ninyo guys kay tungod ninyo kapalit mi daning drawer. Kinahinay na mi kananay palit sa mga gamit. Tungod din jo guys, kami ay nakabarog. Kaluoy sa Ginoo. Kapalit nami ang kananay drawer da kabuok. Murag kuwang pa na, malit kami. Duha pa. Kasapi na pud. Guys, maniud to mi kaya ra nagkatasa. Kaya pamay ka na ni paniud to dya. Sige yan, nakahukad na. Nakahukad na sige yan guys. Dyan namalit ra mi kuan dito, suwa. Sinira ko. Namalit mi Pork chop. pork chop dyan gipili o kananay pansit. Dyan. Sabaw nga kananay baka. Dyan, mga unta ninyo.